Malipayong adlaw mga kaigsuonan o mga kagalaan nga nagasunod nining atong tulumanon dinhi sa Hope Channel TV 25 Cebu nga atong madunggan sa matag adlaw nining ato nga studio. Nining buntaga nalipay kita sa gihatag nga panahon, gihatag Ginoo nining usa ka bulawanon nga kasaysayan sa kinabuhi siyang mga katawhan gikan sa kalaing madapit silang pagkabinihag apan ang Dios nagahimo og solusyon talawala nining tanan. Ako gihangyo ang tanan sa pagduko sa mga ulos pagampo Ginoo, gipasidunggan ikaw namo tungod sa kahigayunan nga imong gihatag nga wala nasaksihan og nasinati sa uban sa pagsusi sa imong mga pulong adunay kalabutan sa among pagpangandam sa imong pagpadayag. Pangini kini ang mga mensahe nga gikan diha kanimo, pasabta kami sa katuyuan o himua nga kini kabahin sa among kinabuhi ang pagkamatilmanon hangtod sa imong pagpadayag sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa gihapon kininyo ubos nga lagad si Pastor Romy Lustrisimo makig-uban ninyo sulod ni ining mga usa ka oras dinhi sa atong tulumanon. Ang atong suhitong paghisgutan kung mag-isuan bahin kini sa kasinatian sa mga Israel panahon sa nagsunod-sunod nga mga hari. O atong natun-an nga gikan kang Hosea, under sila sa usa ka imperyo nga gitawag natong Assyria. Unya miabot ang mga katuigan nag-ingon dinhi nga niadtong 612 BC. Nahitabo nga gikan ni nang Tiglat Pileser hangtod na ni Sargon. Nahitabo nga mao kini ang pag-atake na usab og lain na sab nga gamhanan nga nasod mao ang Babylonia. Ang Babylonia niining panahon na samtang panahon sa command ni Nabopolassar naghisgot din nga nagkasabot siya sa iyang kaubanan usab nga imperyo nga mao ang Medes, kauban ni Kyasares nga mao ang hari niini. Sa ilang pagplano sa pag-atak nahimong dagmalampuson o human silang pag-atak niini higayuna si Kyasares mipadayon ngadto sa Nineveh o sa ubang mga silingan mga dapit alang sa ilang pag-atake unya iyang gipasagdan nga nabilin si Nabukadnezar sa pagdumala sa Syria o sa mga imperyo nga gisakupan nini lakip na ang Jerusalem. Agatong mahibaw-an nga niining mga panahon niadtong mga 597 BC mao kadto ang pagkapukan sa Jerusalem sa kamot ni Nabukadnezar. Naton himduman nga ang pangalang Nabukadnezar nahitabo kini sa diha nga si Nabopolassar nga hari sa Neo Babylon. Sa panahon sa una nilang pag-atake sa mao nga dapit sa Jerusalem o sa Judea, niining panahon na nadungog nga si hapit mamatay. Unya tungod kay siya may pangidaro na, unya masakiton, unya naabot ang maong balita nga ang maong hari nagmasakiton o sa dili madugay mamatay. Ang iyang kamagulangang anak nga si Nabukadnezar usa sa magipiyala niya sa mga kasundaluhan sa ilang pag-atake sa Judea, nidali agi siya sa desert sa usa ka direct nga road unya iyang naabtan nga buhi pa ang iyang amahan o sa daklit mao siya mipuli sa pag-usurp sa maong panggobyerno. Og ato makita nga niini mga haria imong ato makita nga kini di ay si Jehoas sa diha nga namatay siya niining panahon na nila ni Tiglat Pileser. Nakita nimo nga hangtod panahon ni Sargon ang ato di ay makigsuonan nga mga Israelinhon sama sa mga Samarianhon gikuha kini katong 10 northern kingdoms gida kini ngadto sa nagkalain nga mga dapit nga sakop sa imperyo sa Assyria. Og didto gipaminyo kini sa mga Babylonians, gipaminyo kini sa mga Syrians. Og wa na gyud sila nabalik. Og doon na lang may mapipila nga nabalik nangadto sila sa Jerusalem. Og niini hitabua mao na sa target nga ang target ni Sargon mao na sab ang pag-atake sa Jerusalem. Apan sa milabay nga mga katuigan silang pagdumala miabot ang panahon nga dunay kaluyahon week kining mga bahina unya napildi sila sa panahon ni Nabukadnezar. Niining maong ilang inclination makita nimo nga si Sargon sa panahon siya ang paghari sa diha nga
under niya ang maong nasod ng Hudiya, ang inclination ni ining mga Judean, kini mga Hudiyo, mao kanunay nga duol-duol sila sa Ehipto. Sa rason nga ang Ehipto duol ra, unya nakita sila nga stabilize ang Ehipto. In terms sa kasayon, masayon, at the same time, nahibaw sila nga ang panginabuhi sayon si Ehipto. Unya, mas maayo dito sila mudapig. Tingali dito sa bugat ang gihatag sa una, under pa sila Ehipto, panahon ni Nico, nga gihatag nila nga taksi, mga taxes. So, niining mapanahon na ang ilang kasing-kasing naadina. Apan ang Dios nagbutang og usa ka nasod nga mao'y mo disiplina nila maong Ehipto. Busa ang tagna giingon nga sila sulod sa 70 years. Imagine sila maulipon. Niining 70 ka mga tuigan og didto nagsugod kini niining maong pagdumala ni Nabukadnesar. Ug ato makita nga kining mga tuiga ang una nilang atake na subli kini pagka 587 sa diha nga gipulihan na si Joachim mao na ang hari. Uya nakita nga si Joachim or Eliakim nga anak ni Joas sa diha nga kini naghimog dautan gida sila sa Ehipto unya ang iyang anak mao'y gipuli si Joaquin. Ang paagi manggod sa una maging harian, mga gigsuunan atong mga televiewers, nga kon ang usa ka amahan nga hari, wa siya nagmatinumanon, aron nga makadumalag hapon siya pagpadayon sa ilang kaugalingon nga nasod, ang ipahandol ang anak. Apan ang anak, himuon siya nga puppet king. Under siya kanunay sa pagmando sa hari nga mao'y nag-govern nila, mao'y gamhanan. O nahimo silang part sa gitawag nila maong gingharian. So karon, makita nimo si Joaquin, okay sa pipila ka tuigan. Apa nag-ingon din ni kasaysayan sa Biblia nga miabot ang panahon nga si Joaquin natintal na sab siya didto sa Ehipto. Og nadungog na sab kini. Og niini higayon na nadungog kini didto sa Ehipto. Nasuko ang hari. Og giatake sila. Og gidana sab si Joaquin didto sa mao sa Ehipto. Og iyang gipuli ang iyang anak mao si Dikaya. Si Dikaya sa taas ng mga katuigan, may alagad siya. Apan tungod sa sutsot sa mga kauban o uban ng mga pangulo ng mga Ehiptohanon, mga tao, nga diri ka sa amo. Hayahay na gud mo, nag-eksperyensya na gud mo sa sayon sa una. Nga ano mo, alagad mo sa Ehipto nga bugat man kayo ang ilang mga taxes nga gihatag. So, wala nakahatag sila sa taxes pila katuigan. Nasukos na Nabukadnesar. O kasaysayan ini, nahitabo nga kiniharia, ipatay o niya gilugitan sa iyang mata. So, imo na sabtan nga, niining mapanahon na. Samtang as panahon ni Sidikaya, ang Ginoo nagagamit kanunay siyang propeta. Sulod sa maong exile, makita nimo nga, ang Ginoo doon na siya taong gibutang, sama ni Jeremiah, sama ni Isaiah, o bisan pa niining panahon na sa paghari sa Babylonia, mga televiewers, makita nato nga ang Dios nagbutang dito og tao dito sa korte sari nga mao si Daniel. Og niadtong komunidad sa mga exiles nga mga Hudiyo didto sa Babylonia nagbutang siya usa ka propeta nga ginganlan niya si Ezekiel. Si Ezekiel nag-serve ingon nga pare at the same time prophet. Ato makita nga doon na bay nagkalainan ang prophet o pare. Aton hibaw-an nga ang pare ay ang trabaho maong pag-administer sa templo. Tungkol kuha naman sila templo, niinihigayon na sa pag-abot og 550, miabot sa mga hunahunas Hudiyo nga maghimo sila og synagogue. Mao kini kasaysayan nga doon na synagoga. Nga instead nga moadto sila sa pagsimba niinihigayon na, mag-ampo sila dito niinihigayon na, ang ilang pag-ampo lakip na silang study. Mao na nga doon na sila gihimo nga kung moadto ka synagogue, part na silang study. Mga basahon nga maglingkod sila palibot unya ila kadtong i-recite kadtong mga balaod nga naa sa Torah. Mao ni ang kasaysayan. Tungod dinhi mga kaigsuonan, imong makita nga kining maong hari, kini mao si Sedekaya. Naghimo og patawag og makadaghan ni Jeremiah. Kung unsa gyoy kabubuton sa Ginoo. Niining atong pagtuon, miabot sila misangko suma sa Jeremias 42 versikulo 5. Naghisgot kini mahitungod sa pagtawag ang hangyo sa mga tao sa panahon ni Sedekaya ngadto kang Jeremias. Jeremias 42 versikulo 5. Nagingon unya sila ming ingon kang Jeremias.
Alright. Si Hiuba mao'y matuod og matinumanong saksi taliwala nato. Kung kami dili magbuhat sumala sa tanang mga pulong nga ipadala ni Hiuba kanimo alang kanamo. Maayo kung dautan kami managsugot gayod sa tingog ni Hiuba nga among Dios. Nga kaniya gipadala ikaw namo aron mamaayo kanamo sa diha nga kami magsugot sa tingog ni Hiuba nga among Dios. Niining mong kasaysayan naghatag nato usa kini ka commitment. So giila niini mga tawo nga si Jeremias propeta gyud sa Ginoo. Unya bisaad pa gyud sila nga ang Ginoo may muhukom batok namo kun dili kami magtuman. Ang Ginoo mo'y saksi. Ang Ginoo mo'y mo-punish namo kay nagibaw man sila nga kun di magtuman ang resulta ana punishment. Kami na'y bahala. Og nagsaad sila nga amo gud tumanon kay gipadala gyud ka. Apan sa diha nga si Jeremiah, misulti na tinuod o kining mga tahanan nagpalingog-lingog. Busa sa versikulo 20, kay naglimbong kamo batok sa inyong kugalingong mga kalag. Kay gipadala ako ninyo ngadto kang Hiuba nga inyong Dios sa pag-ingon iampo mo kami kang Hiuba nga among Dios ug sumala sa tanan ipamulong ni Hiuba nga among Dios mo'y imong ipamulong mo kanamo ug buhaton namo kini. Nining mao pagtuon magigsoon, you try to observe. Si Jeremiah imong makita nga iyang gi-perform ang iyang bulhaton. Munta na taon sa man bulhaton sa pagkaprofeta. Doon ay duha ka major functions ang prophet. Aton ila gitawag kinilag foretelling. Ay kaduha gitawag foretelling. Ang foretelling magigsoon naghatag nato nga ang propeta sa diha nga sultihan siya sa Ginoo unsay mahitabo, iya kini isulti. Mo predict siya o kini matuman. Ang isa kabulhaton sa propeta mao kini ang foretelling, pag-warning sa mga tao sa diha sa ilang pagpakasala. Kung gusto og reformation, iya kini warningan, iya kini kasab-an, iya kini maymayan, iya kini encourage. Mao kini trabaho sa foretelling. Ug naa kini sa pagpropeta. So si Jeremiah kung imong tan-awon nagahimo siya sa pag-perform siyang bulhaton kada adlaw. Nagahimo siya sa gisugo sa mga tao. Nalipay siya. Apan niini higayon na nakita ni Jeremias nga way kapusalanan ang iyang gihimo ngadto sa mga tao kay mga tawo naminaw. Sa ato makigsuonan posible ba nga naay mga tawo nga imong sultihag tinuod di maminaw. Kumusta man atong church? Kumusta man atong iglesia? Kumusta ang atong pamilya? Kadaghang mga tawo nga imong sultihag tinuod di mo tuo. Pero diin higayon na unsa may naa sa utok sa mga tao ngano wa sila mituo ni Jeremias. Sa lakton nga pagkasulti nagtuo sila nga si Jeremias wa nagsultig tinuod, naghimo-himo ra. Ug mao ni imong basahon mahitungod sa sunod nga teksto sa Jeremias 43 bersikulo 2 mingo unya sila misulti si Azarias ang anak nga lalaki ni Hosea, og si Johanan ang anak nga lalaki ni Syria, og ang tanan nga mga mapahitas-ong tao nga nag-ingon kay Jeremias, bakak ang gisulti mo. Si Hiuba nga among Dios wala magsugo kanimo sa pag-ingon. Ayaw kamo pangadto sa Ehipto sa pagpuyo dito. Karon di naman mo tuo. Usay makapangutan nata, questionable ba ang integridad no siya. Ang atong pagtuon nagtudlo nato nga ang tao imong maila siya, ma-authenticate niya pinaagi siyang karakter. Pero sa kinabuhi ni Jeremias niining 40 kapin katuig, usa man ni kataong matinumanon, usa man ka matinud-anon. Pero ang tao imong makita ang diferensya dili kay Jeremias. Imong makita didto sa mga tao kay ang mga tao malipay sila. Sultihan sila sa mga butang nga makapalami silang dalunggan, nga nagkatol nga mga dalunggan, makapaggana nila, mug ilang hinuon ang pabor nila, kini ilang dawaton. Posible ba nga mahitabo usab kini sa atong church? Kung doon ay butang nga dili kay pabor nimo, ingon ka, iyaman na sa tao. Pero kung butang nga pabor nimo, okay nimo ani pagbuot sa Ginoo. Parehara sa istorya ba ingon na, uy, imo ning anak, o ako ning anak.
Uy, pagkagwapo ani. Ay, moingon mga, kinsa man di asa man di maliwat, samahan. Pero kung maot siya, pagbuot sa Ginoo, sa hilahi-lahi, taguna-una. Panahon sa eleksyon, kung mapildi, moingon nga, naam ko'y tao, doon ay human elements eh. Pero kung makadaog, moingon na, mao na pagbuot sa Ginoo. Unsa kaha nga impluwensya sa atong pagkatao nga mooy naka-impluwensya sa atong utok nga no makabuhi tani mga istorya. So padayon ta sa atong pagtuon magsuon. Ingon din nga kining hitabo ni Jeremias nagtudlo nato nga nahimo siya usa ka weeping prophet. Imagine ana nimo. Nahimo taon siya nga weeping prophet. So rason tungod kay kining mga tao na impluwensya sa ilang mapaganismo nga kapakyasan, mihimog rebellion, mihimog pag-atake, pagkasaba o bisan pa sa pagpasakit ni Jeremias. Kung maghunahuna ko ba? Unsa gyud kumusta mga atong mga pastor kung may magsulti, magalagad? Mutuo ba ta? Puingon tayo sa atong mga pastor nga parehas maghihaboran nato. How about prophet? Kay kita doon na tayo propita magigsunan sa taas na kayong kapanahonan. Nga ang tinuod nga iglesia, nagbutang yun ang Ginoo sa mga panahon o mga propita, iyang gipaluna. Aron nga kini mo gitawag magtatanaw, mao kini overseer, mao kini ang guide sa iyang iglesia. Busa, si Josaphat maingon, kung gusto ka mo uswag, tuhuin ninyo inyong propita o kamo mouswag. Ngano nga iglesia nga wala bi uswag sa gitawag sa level of expectation sa Ginoo. The reason tungod kay daghang mabutang nga hangtod karon wa nato sunda ang propeta. Unsa kay gisulti sa atong propeta? Kinsa mag-ila natong propeta? Sa Seventh-day Adventist Church nag-ila nga dunay propeta gipadahas Ginoo si Ellen White. Og atong gituhuan, prueba tungod kay si Ellen White sa iyang pagkapropeta nakapasar. Nanagna natuman. Tinuod ba pastor? Ang iyang magisulti ikaayo. Ang iyang kinabuhi usak kinabuhi sulundan. Sa ato pa og motuo siya nga si Kristo Dios. Og ang iyang mga gitagna natuman sa saktong panahon. Ato nakita nga usa sa masulat ni Ellen White kisgutan mao kini ang pagapukan sa duha ka twin towers. Kunyan hitabo man sabda. Bisan kining duha ka mga tag-as nga mga towers, o kisunog sa Ginoo og walay kalayo, walay mo bombero nga nakatabang nini. Wa gyud nakatabang. Daghang mga sunog sa San Francisco, Mexico, uban nga mga kalamidad sa Amerika nga iyang gitagna. Unya miabot ang panahon nga kini natuman. Og usa sa mga si Ellen White gawa siya ang gitagna, doon na siya daghan kayo gisulat ng mga libro. Mahitungod sa kaayuhan sa tao, mahitungod sa pamilya. Ang uban magtutuon mahitungod sa psychology, hilabi na sa family counseling, sa ilang pagtuon, nakita nila nga kining gisulti ni Ellen White, isakto sila pagtuon, ug labaw pa, ug daghan pagyud kaayong mga suggestions si Ellen White. Kay niining mga doktor, unya mahitungod silang tambag sa mga teachers, sa mga estudyante, sa ato pa si Ellen White kompleto niini. Kung mahiskot ka mahitungod sa mga batan-o og ila nakita nga kadtong mga batan-on nga himasa og mamaayo kay mabason silang kinabuhi. Sa ilang pagbasa bisan sa kaayo sa mga panahon, unya you try to observe sa ilang kinabuhi nga usab. Talag sara ka makita nga they were learning niadtong mga reading materials. Apan pangitag batan-on nga sa minampuon nagtuon ni ining libro ang gisulat ni Ellen White, Messages to Young People. Og makita nimo human niya basa, there will be a change siyang kinabuhi. There is power. Imo makita. Usa gyud ang libro nga ana ni Ellen White. Og usa sa magisulat ni Ellen White sa usa siyang mga basahon gitagna niya nga niadtong 1864 nga kini kunong ingon siya nga kining tabako makadaot sa lawas. Mga part sa lawas nga iyang gisgutan makadaot, mahimo kining posible makahimo sa cancer sa baba, cancer sa larynx, o daghan cancer sa colon, makapikto kini.
o kini gitawag nato cancer sa baga nga mao mag-ig-on ini, no? Makahimo sab kini siya trigger sa kalain nga mga cancers. Sa ato pa baga unya sukwahay kini sa mga pagtuon sa unang panahon tungod kay may laboratory sa una. Pero mga doktor doon na sila panghagpas nga ang tambal sa sakit sa baga sigarilyo. Busa doon na sila gi-prescribe nga manigarilyo ka katulos sa kadlaw. O ang uban kapito. Pero kung ikaw magsulti ka nga ang tambal sa sigarilyo, ang sigarilyo makadaot sa baga, katawanan kayo ka. Asa ni tawhana nakibaw ani? Nagtumo-tumo ra man ni. Himuan ka katawanan. Unya himuan kag yaga-yagaan ka. Sama ni Ellen White. Apan magkaigsunan ang kamaturan mao nga ni adtong mga 1900s. Doon na mga pagtuon. So kada atong mga 1914 doon na mga eskwelahan nga mihimos pagtuon ani sa pag-research ug ila nakita ang tinuod hangtod sa pipila ka tuigan og ang World Health Organization iya kining follow up ang mga studies nga gihimo sa kalain nga mga universities, sa kalain nga mga research centers og iyang nakita nga kining dunay kamatuoran sa mga pagtuon nga ang sigarilyo di makadaot sa baga. O kini kamatuoran na probahan kini sa World Health Organization ni adtong 1964. Sa laktod nga pagkasulti, si Ellen White nga nagsulti ni 1864, karon ang sinsya nagpamatuod sa 1964. Imo makita nga pila ka tuig. 100 years, century ahead. Imo makita ang kamatuoran. Unsa di si Ellen White? Si Ellen White naghisgot, may tungod ani sugar kadaot sa lawas, may tungod aning nagkalain atong attitude, mind, character, and personality siyang libro nga nag-ingon nga ang atong pagkaon dunay kalabutan sa atong kinaiya. Ang atong utok dunay kalabutan sa atong character. Sa atong pakining tanan nga part sa atong lawas. Unsa? Kini na govern kini sa atong utok. Kung unsay atong gikaon, posible ingon mausab ka. Si Ellen White naghatag aning idea ug karon gi-adapt na kini sa atong sa sinsya. Siya makita nga kini usa ka babay nga sama nini. Makita nimo nga hatagan gyud ini pagtagad sama nato nga nakibawta. Unya mapagtulunan mahitungos maayong panimalay ug imong makita. Karon ang pangutana, as a church unsa may atong ikasulti ni Ellen White? Ang mensahe ni Ellen White may communicate ba sa atong iglesia? Ang mensahe ni Ellen White may communicate ba sa imong panimalay? Kay lisod ba ni? Kay ang communication kung dunay bar, ha? Kung dunay sender, dunay receiver, unya kung dili magabot, maybe naa diya sa medium ang problem. Ngano usa may naa dinha nga nakahimo ani nga dili maabot ang mensahe. Ngano dili maabot sa church? Tingali sa wrong concept o garbo. Ingon din usa sa mga hinungdan ngano nga kini mensahe wa miabot sa mga tao sa Judea sa panahon ni Jeremiah tungod sa ilang pagkamapahitason. Posible ba nga sa imong church na kini sa kita nga ang mensahe dili maabot? Posible ba diha sa imong panimalay? Usa sa mga aton hibaw ang gisulti, posible ba nga ang ikaw nga nagsulti kag tinuod, ikaw pa'y dauton? Ikaw pa'y pasakitan sama ni Jeremias? O ikaw pa'y gibutang-butangan, gipriso sama ni Jeremias? Ako hinumdong ko nga si Ellen White naghisgot mahitungod aning pagkaon. Nga kining pagkaon nagipamatod ani karon sa sinsyang makadaot sama sa karne o kilabi na gyud sa mga pagluto nga sayop nga pagis pagluto o makadaot sa mga panglawas. Ang pangutana kini nga mensahe nga gidala sa Seventh-day Adventist Church. Mensahe gikan sa Dios pinaagi ni Ellen White. May communicate ba kini sa church? Si Ellen White naghisgot nga atong hospitals kinahanglan vegetarian. Ang atong mga eskwelahan, kumusta ang atong mga eskwelahan sa pagkakaroon? Religiously full in line ba sila ni ining mga programa? Kumusta mga atong mga functions sa atong mga institutions, sa atong mga medical institutions, sa atong conferences o sa uban pa? Sa atong mga publishing houses kung nagasunod ba gihapon tani? Mao na ingon dinhi nga usa ka paagi kung ato lang sundon sama sa gisulti suban
kung kami man nagsugot sa sulti ni Hiyuba, kini maayo na mo. Maayo gyud tinuod. Pero naini gayon na mayra gyud mo sulti. Ang pangutana ngano man pastor, ngano man nga niining panahula nila Himayas, ngano man nga ang Dios di ba musugot ngadto sa Ehipto, didto man sa Babylonia. Tungod kay ang Babylonia mao gi-prescribe sa Ginoo nga pinaagi sa ilang pagkamatumanon didto makakat-on sila. They were learning. Mo bitaw na nga kanang history gitudlo na namso na ang pangutana nga why we study history. Ang unang tubag ra gyud ana, di gyud ko malimot panaingon. Why we study history in order to learn the lesson from the past. Sa ato pa makakat-on kining mga Israelites usa kini kadako nga leksyon sa ilang kinabuhi. Nga sa diha nga napakya sila. Mubalik siya sa Ginoo. Og nakita sa Ginoo nga kung tuwa siya sa Babylonia, tuwa dito iyang gibutang na-establish dito nga congregation. Kung magmatinuano mga taong makakat-on sila sa pila ka adlaw, unya ready na sila nga mubalik ngadto sa ilang nasod after sa 70 years sa ilang captivity. Ngano dili man Ehipto, mas duol mang Ehipto. Ako nakakita mo gid ko sa maong lugar, mga igsuon nga ang mga agianan paingon didto. O matod pa sa among guide nga ang Ehipto di ra kay layo gikan dinhi. Kay moadto man to Miss boundary sa Ehipto. Gikan sa Israel. Moagi pagkag Jericho, no? Ngadto ka paingon sa Engedi, sa Masada, Qumran Cave. Makita nimo hangtod ngadto sa baptismal sites sa Jordan. So ang Ehipto diri kayo layo gikan didto. Mas layo pa ang Babylonia nga mailang adtuon. Rason tungod kay ang Ehipto mga kaigsuonan, doon na sila daghan kaayo ng mga Diyos-Diyos nga gisimba. O kining mga Diyos-Diyos kitawag nila gods and goddesses, kitawag nila territorial gods. Doon ay mga more than 3,000 territorial gods nga naa sa Ehipto. Imagine ang mga Ehiptohanon, nituo sila kan gitawag nga pantheism. Nagsimba sila baki. Nagsimba sila og mga buaya. Nagasimba silang isda. Nga mo bita hinungdan nga si Moses kituhuan nila posible nga anak kadto silang Diyos nga isda sa Nile. Naaghapon sila ana nga belief. Nagatuo sila nga ang uban nga mga Diyos mikagyaw na ngadto sa kawanangan nga tuwa karon sa bulan. Tuo na sa Diyos dito sa adlaw. Posible na sa tingali gitawag Diyos nga bituon. Mo na ingon sila si Ceres, si Juno, o tuan na didto. O yung ilang isimba, si Hercules nangadto na didto sa bulan. Mao na nga doon na sila pagsimba sa bulan sa adlaw ug bituon. Ug sa mga well-known nila pagsimba, gitawag nilang simba nila silang Dios nga adlaw. Ra gitawag nila kanang ilang Dios gitawag nga pag-worship nila ka Ra. So karon mao nga ang Ginoo mahibaw-an nato nga rason nga ang Ginoo dili gyud mo sugot. Mga kaigsuonan nga didto sa Ehipto kan tuwa sila sa Ehipto, ang Ehipto nagsimbolo og sala. Nga kung tuwa sila didto tungod sa kasayon sa ilang at-ease, comfort sila og sayon ra kayo sila nga nagigsuod sa mga Ehiptohanon og sayon ra sab kayo sila makakat-on sa pagsimba og mga Diyos-Diyos. Og kining mga sugua wa tumana nila. Kay ang tao usay mas maalam pa man kaysa Dios. Mas maalam pa man kaysa Dios. So, niini higayon na imo makita nga niining mga bahina ila kini gisupag. So karon niata magigsuonan sa gitawag nga returning to Egypt karon. If you haven't read ahead sa Jeremiah 42 naghisgot kini may tungod sa pag-abot nila didto. Unsa may ilang gihimo didto? Ang pangutana unsa may nahitabo ni Jeremiah? Si Jeremiah gipandakop sila niining mga pangulo sa kasudaluhan. O nya dayon ang ilang mga tao, mga gagmay, mga bata, mga kabos, aklakip ni Jeremiah gida sila dito sa Tapnis, dito sa Ehipto. When God's words does not agree with our intentions or desires, we tend to have doubt about its divine origins. Mo bitaw na nga
usain problema niini mga tao nga dili sila motuo sa propeta sa Ginoo. Reason tungod kay sila layo ang ilang relasyon sa Ginoo. Magsugod ang doubt ug mao kini ang ngilngig kaayo nga sala sa tao nga bisan pa sa mga tao sa Dios karong panahon na musugod na galing tag doubt, produkto na sa paganismo. Doubt is the product of sin. Unya nini higayon na magsugod na dahil natong questions. Magsugod atong questions. Kung ang mga tao maay lang silang relasyon ngadto sa Ginoo, makasabot sila ug ilang ma-discern nga ang gisulti sa propeta tinuod og angay tumanon. Posible ba nga sa atong church na gihapon karon? Kita dili ta kasabot. Dili ta kasabot. Kung unsay plano sa Ginoo bisay sulti sa atong mga leaders, the reason tungod kay layo ra gyud ka sa Ginoo. Kung ang iglesia ngadto sa pinakataas nga level siyang pagtuon, moabot siya, mosangko siya sa pag-empty siyang self, pag-unload siyang self, diinhi gayon na ang Ginoo andam nga mo-govern og muhatag ni illumination sa pagsabot mahitungod sa malabot. How often do we allow emotions or passions to cloud our judgment or even override a clear, "Thus saith the Lord"? How can we protect ourselves from letting emotions and passions get the better for us? Get the better of us. Magkisunan usa kini kasulim ning pangutana. Usahay mogaber na gani ang atong emotions and passions. Kusay mawa ang plano sa Ginoo. Karon let's try to check sa atong gulingon. Sa atong pag-alagad sa Ginoo, pila na mga takatuig. Ug niining atong pag-alagad sa Ginoo, unsa may atong hibaw-an sa plano sa Ginoo sa kinabuhi. Pila man nato din himingon na kung Ginoo mo balik karon, luwas na ta. Wala problema nato ron. Tungod nga naman, si Ellen White so panahon ingon na not in 20. Kung doon ay membro ang church ng usa ka gatos, maglisod kag pangitag 5. Sa karon sa atong panahonan, kung doon ay usa ka gatos nga sud sa inyong iglesia, pila ka, kung ibutang nato sa panahon ni Ellen White, 4 ka buk maluwas. Kumusta mang 96? O sa atong panahon kung nakaabot magpa 50%. Unsa kay problema? The reason tungod sa garbo. Layo mong gidas Ginoo. Ang garbo naa sa tao hangtod nga siya mopaduol sa Ginoo. Dili ka kita sa Ginoo. Maglakaw bitaw ka sa dalan igsoon. Kabantay ba ka? Nga sa imong paglakaw kon ang dalan layo, gamay ra. Pero doon na galing dalan, pagkadako man dai buwang bisag kalima pa ka kapilon paigo ra ka sa dalan. Mausab na kun ang imong relasyon dool sa Ginoo, makita nimo ang Ginoo dako kayo, ikaw gamay. Apan kung ikaw layo sa Ginoo, dako ra ka kayo. Unya ang Ginoo gamay ra kayo. Nga in times of your problems, sa imong mga commotions, sa imong mga tanan nimo mga problems kinabuhi, mga crisis, di na namin mo makita si Christ, kundi ang crisis na may motabon nimo, may mo clouds nimo. Unya ang pagsalig nimo, musalig na ka sa mabutang ni kalbutan og sa Ginoo. Ako murag na ako nabilong sa tao igsoon na kanang gitawag bang mutuo ba? Mutuo og unsay resulta. O aw kanang gitawag nila nga dili ang sulti mao'y pabuhaton, kundi ang buhat mao'y pasultihon. Ang gusto sa Ginoo nga kining moabot ta gali panahon nga layo ta sa Ginoo, magsugod ang atong pagarpar. Apan kung sa diha nga duol ka sa Ginoo, kanunay ang Ginoo imong hisgutan sa imong kinabuhi. Si Jeremias, pag abot na dito sa Egypt, nakita nimo nga nagpadayon gihapon si Jeremias. Imagine nag-ingon din 40 years si Jeremias ingon nga propeta. Wa magud siya nakahinumdon si Jeremias nga niining taas nga katuigan sa pagserbisyo, naa makita ni ang kalipay, ang enjoyment sa mga tao nga nag-alagad sa Ginoo pinagis pagpaminaw si Misay. Ulos man kontra hinuon. Ni milabay na lang si Joachim. Panahon pa tin Hosea, buhi pa siya. Karon ni abot sa panahon sa anak si Joachim. Hangtod tong dai kalit ken himong hari Joakas, ni adyen si Joachim, karon di ana gyud ni Sidikaya.
pagkapait ba ni mga tawhan na perting gahiag ulo. Naka-eksperyensya na gud sila sa ilang magirikanan kung kanus sila napakyas. Giunsa sila pagpukan, gileksyon Ginoo. Wa gyud gihapon nakakatog lessons. Siya, wa ba, di pa mo mahinumdom sa una nga ang inyong mga ginikanan maayra kayo, apan sa diha nga sila wa misunod sa Ginoo napukan. Di sila kasabot. Lisod gud Parihar na si mong sultihan nga, kini ba, kabayo ni, siya di kabaw lagi ni. Kabayo lagi ni, kabaw lagi ni. Di igi mo tuon tao. Pisa nakakita na siya kabayo. Muna sa atong kapanahunan, nga hasta sa atong iglesia, doon ay mga butang lisod, sabton, makapasakit sa emosyon. O kini na eksperyensyahan. Sa akong hunahuna nga ni adtong panahon si Jeremias, tungod sa crisis sa kasakit o kaguol, nga iyang gibati tungod ini usay, sometimes it will cost life. Imagine, patyon siya, katugihulog siya sa tabay. Unya, dito pagod sa lapukon nga tabay, wa pa siya pakana. Lisod kayo. Niya gisugo kas Ginoo, nagtuman ka. Imo sila gisultihan para for their protection. Pero ang mahitabo mga isuon, na unsa ba hinuon nga wa man hinumituman. Posible ba nga ikaw magsulti kasi imong anak para siyang kayuhan, unya imong anak masuko nimo? Sakit ba yan? Posible ba nga diha sa imong church magsulti kag tinuod unya kontrahon noon ka? Ikaw ministro ka, nagsulti kag tinuod nga sa imong kubang ministro. Unya kay wa man nauyonan ng imo. Kay naa man sila naandan. Unya ikaw pay dauton. Ikaw pay ingnon nga pato ang naman siya extreme ra magay na siya. Usa ikaw pay insultuhon. Posible na. Kay mao kini hitabo sa atong iglesia nining mga kapanahonan. So hinumduman nga kung makadungog ka niini, kanang problema ni Isaias na si mong church. Kanang problema ni Jeremias siyang panahon, miabot na nimo. Kanang mga crisis. Nga ang mga tao dili na mutuo, instead hinuon nga mutagad o mutuman, muhimo na sila pakibatok nimo. Iyon, open defiance. What were the captives doing in Egypt? Ingon din sa Jeremias 44, 110, kung yung basahon. During the Egyptians' captivity, Jeremiah had to face the same problem. Wagid gihapon mito. He had while he and his people had lived in Judah. Maorag gihapon sa kita. At that time, he had to talk to the leaders. Now, he had to talk to the common people who in captivity were committing some of the same sins that brought this devastation on them to begin with. Ang kalisod lang yun ni Jeremiah, kay mismo siya nga nagsulti, na angin maghihapon. Yung makita na angin si Jeremias. May unta kung mahitabo kini mga tawhan nga gahiag ulo, di mutuman, sa diha nga sila magantos, wa kay labot. Maapil man ka. Parehara gud na sa usa ka asawa, usa ka bana ingon na, day, mo ni ato himuon sa atong anak day, o mao ni atong kanon day. Oy mo sopak man hinuon. Kaog mga junk foods na problema. Doon ay problema sa kidney adto sa ospital. Kisa nagbayad ang bana. Ang kalisod nga gitambagan sa bana unya nagsupak-supak nga asawa. Pagka problema ang bana pagyud mo nagbayad para may naisweldo. May kung naisweldo anduha. Makita nga pagkasakit nga paminahon. Nga maangin kasi Jeremiah siyang kinabuhi and eksperyensyahan. Nga ang mga tao nga angayan buhaton naka-eksperyensya gihapon siya. Mas labaw pa sa iyang eksperyensyahan. Gikasab-an siya, giyaga-yagaan siya. Kunya hangtod nga si Jeremiah ingon o si Jeremiah namatay didto si Egipto. Usa ka magkasusub, usa ka sakit nga kinabuhi Jeremiah. Posible ba nga ang Ginoo magatugot nimo? Nga sa imong kinabuhi siyang pagtawag, pulos na gud kagul-anan ang imong mahitabuan. Og nagtuo ko nga si Jeremiah, nagsakito, nagkonsumisyon. Unya, tingali ato hibayuna, walang hibaw tingali nga na-trigger to, ang mga nagkalaing sakit Jeremiah, doon na ito'y cancer, tungod sa kaguol. Tingali doon na ito'y sakit sa kasing-kasing. Ini higayuna, wala na pa-check up nga si doktor kung sa itong klasiya sakit, ang hinungdan tungod siyang kagool sa pagbabadlong sa mga tao sa Ginoo. Pero mga tanada, diha sa imong iglesia, doon na ba yung mga tao nagmasakiton?
tungod sa imong pagpabadlong. Diya sa atong panimalay, posible ba nga doon ay mga tao nga nagmasakiton, asawa, babana, tungod sa pagpabadlong sa membros panimalay? O tungod ba sa pagpabadlong sa bana o ang asawa nagpabadlong adto sa bana? Mahimo kay hinumduman ninyo nga sa pagbuhat nini, it counts sa tubangan sa Ginoo. Pareha ra gisulti nga every drop count. Nga ang tanang mabutang nga imong gihimo recorded na dito sa langit. Og moani unya ka. Mo di dunay mga tao nga kumpiyansa ra. Ako di tinuod siguro nang giingon din ha nga kwan nga do nagyoy gaba. Awa sab na tinuod din ha nga mubawas na nimo. Kana ay mga tao nga naghimog tarong unya niabot pagduotan. Dunay mga tao naghimog dautan unya nakahimo magtarong. Buton sa ni ka tinuod. Oo, ingon ani. Pero ang Ginoo may mobayad. Kita doon natin mga gitago ng mga butang sa mga tao apan ang Dios na side nining tanan. Ang Ginoo mo pahaluna nining tanan sa pagtubag niya sa katuyuan. So niini gayon na ato masabtan nga sa diha nga kini mga tao matinumanon ra. Makita nga nausab na gyud ang ilang sa kinabuhi. Kadtong mga namalik huban sa 70 years, makita nimo nga ang mismo ang mga tao nga namalik dito naguol silang tan-aw. Pagkangilngi ba sa hitabo day ani gihimo sa mga Ehiptohano nato. Nalimot sila nga ngano gihimo sa mga Ehiptohano ang pagguba sa ilang paril, sa ilang gitawag nga koral. May bisuay magibigtuyok igsuon sa maong dapit sa Old City of Jerusalem. Dali ra mga 45 minutes tuyok ko nimo sakyanan matuyok ra. Isulod bibisita mi sa nakalaing mga dapit dito sulod sa syudad. Bisita mi dito sa Al-Aqsa dito sa mga Muslim nga gitukod ni Abdul Malik, Caliph Abdul Malik. Kadtong gitawag nila Dome of the Rock. Makita nimo nga sa ubos niini sa likod, nasab dito ang weeping wall, ang willing wall nga diin magtiyabaw ang mga Hudiyo tungod kay nag-ampo sila. They are hoping may tungod sa gitawag nila nga third temple. Nga tukuron, nga gisaad, nga ilang tukuron para sa ilang Dios nga hari nga manununod di Dabin. So, anak kang hinig. Mingon din, what about those who stepped in sin and unbelief? Seems to be doing very well, while at times faithful Christians go through terrible trials. How do we work our way through this reality? Ay mga tao nga di mo to. Maduha-duhaon. Okay raman. Niya din gitawag faithful Christians nga nag-agi sila mga terrible trials sama ni Jeremiah. Usay mo sangko pas kinabuhi. Nini atong leksyon mag-isuon naghatag natong idea nga kung mag-alagad ka sa Ginoo, dili ra gyud ka magkabaton kanunay hapsay nga kinabuhi. Naagihapong trials the reason ang atong dapit nga gipuy-an mo'y gingharian sa yawa. O giangkon kini sa yawa nga iya ni. Kang yawa tigpangangkon mo gud na. Di ra sab dahil motuo sa gisulti sa yawa. Iya ni sa Ginoo nga giingon sa yawa nga siya man naghari. Alright. So makita nimo nga ani ang panahon na. Kunya niining atong mapagpuyo dunay mga tao nga nagpuyo ka dinhi mag-agi kag crisis. The reason tungod kay ang panag-away sa Dios o sa yawa humana. Napildi ng yawa. Tungod kay napildi man ang yawa, naningkamot ang yawa nga iyang daoton ang property sa Ginoo. Ug mao na kita property sa Ginoo. Gusto sa yawa unsa? Kita iyang gubaton, daoton ta niya. Kay mao na ni ang giingon sa atong study so nga dunay saad, dunay gitawag natong mga covenant. Nga kining covenant may tungod sa panag-away. Og may kining kubinanti kanuna ma-involve kini may tungod sa panag-away sa maayo ug dautan. Busa ang yawa naningkamot nga ikaw mapukan ang mga katawhan apan ang Dios nagbutang nimo diha. Sa tuyo nga maproybahan nga ang yawa tinuod gyud to ripen the work of Satan. Nga mapamatud-an aron sa katapusang panahon mabindicate ang Dios o mapahibaw sa kalibutan nga si Satanas daotan gyud ay og ang Dios husto sa iyang paghukom may tungod
sa gibuhat sa kaaway. So ang pangutana, unsaon man nato kini? How do we work our way through this reality? Dawato na to. Nga amo ning mahitabo nga kung matarong ka, dili tanan sa yon. Kung dautan sab ka, dili sa ingon na pulos ra gud lisod imong kinabuhi. Pero sa katapusan, mosangko ta. Duha ray ato nga sangputanan. With us, everything depends on how we accept the Lord's terms. Sa ato pa, kung ang Ginoo naghatag nimong termino nga 70 years tuwa ka dito, you just fall in line. Kung musupa ka, musamot na gyud imong problema. It is a mistake to assume that salvation comes with no condition. Doon ay condition ni ang salvation. Yung siya, Ginoo, kay maluluyon siya, maluwas. Besan, unsa pa atong himtang, luwason tas Ginoo. Oh. Ang Ginoo mo luwas ni mo bisan unsa imong kahimtang kung moduol ka niya. Oh. Og ang pagduol sa Ginoo, but pasabot, mo andam ka pagtuman siyang kasuguan. Conditions are not the same things as work or something that gives us merit before God. Oh. How can we learn to differentiate between the false teaching of salvation by works and the false teaching that salvation is non-conditional? Alright. Non-conditional ba ni ang salvation? Ang Ginoo na ingon, luwason ka niya. Kanang pagluwas sa Ginoo, imo ra i-maintain. Ba't sabot na to? Kay ang kaluwasan igsuon, doon na gitawag na to tulo ka pieces, doon na ka stages. Gitawag na to kini siya og giisip ka nga walay sala, mo na gitawag nila justification. Sa diha nga iya na ka sa Ginoo, hatagan kagahom sa Ginoo sa pagkinabuhi, sama sa kinabuhi ni Kristo, gitawag nga sanctification. Og niini panahon na luwas na ba ka niini kalibutan na sanctification, di ba? Hangtod nga maabot sa level sa glorification nga ang atong lawas usbo na gyud diha sa maya nga wa na gyud sala. But pasabot, kano sa man ni mahitabo ang gitawag nato justification. Sa diha nga mituo ka sa Ginoo, luwas na ka. Apan nagkinabuhi pa man ka niining kalibutana, doon na pa man kay pagpili, niining gayunan sa gi-extend nga kinabuhi nimo, imo process ang gitawag nga justification. Sa maragod na igsuon, wa kay auto. Ako kay amigo man ta, hatagan tigag auto. Bag-o, masakyanan. Karon imo man na siya, unsa imong himuon? Ako maghihatag, ang imo pag-maintain sa sakyanan. Kanang sakyanan di na imo, ako na. But pasabot ang kaluwasan, ako ni, wa kay imo. Ako gihatag nimo kini. Apan ang pangutana, unsaon nimo kanang kaluwasan, ma-maintain na nimo sa kinabuhi. Hangtod mo kabot sa level, sa full, na gyud niya nga kaluwasan kay gitawag nga glorification. Mao kinahanglan mo maintain ka. Ang imo pag-maintain, once nga na-establish, you try to maintain o kanang pag-maintain gitawag nga sanctification. Nga buti pasabot, you try to empty yourself, to unload yourself, aron nga ang Ginoo sa mo trabaho nimo o makita sa imong kinabuhi ni Kristo, pinaagi sa imong pag-accept niya. Ang pag-accept sa Ginoo buhat ba? Buhat. Mao na ang kaluwasan gitawag nilang synergism. Kay you cannot experience salvation in the absence of acceptance. Sa ato pa mo dawat ka. Kung imo i-reject, di gyud ka ka-experience. Kung sa pa-experience sa kaluwasan, pinaagi sa pagdawat kang Kristo ingon mo luwas. O pagdawat ni Kristo mao kini unsa, og ang Dios mohatag nimo gahom sa pagsunod sa iyang kasuguan. Mao ingon na, work out your salvation and God will work in you. Sa ato pa nga ang Ginoo mihatag na nimo gahom sa imong kinasuluran. Unya na-revive na imong kagalingon. O that's the time nga ang resulta sa imong revival, reformation. Mao na karon ang atong topic ito, revival and reformation. Sa ato pa, revival, that is an internal act. But reformation is an external act. Ang pangutana, buhat ba ni? Buhat na, act bitaw. Mabitaw gitawag na siyang act. Karon, padayon tadi magisuon. Ini ato magtuon ingon dinhi nga conditions are not the same thing. Dwell more on the difficult questions at the end of the Thursday study. If someone says, I don't believe in Jesus, I don't even believe in God, and yet look at how well my life is going. In fact, I would say that my life is going better than yours, and you are a Christian. How would you respond?
usa kini kadako nga tamparos nato magigsuonan. Kung dunay mga tao nga di mo tuog Kristo, di mo tuog Dios, pero buutan kay nimo, there's something wrong. Mao na di mga tao nga matod pa sa usa ka malamon nga tao nga ako believe ko sa inyong Kristo o believe ko sa inyong Dios. Pero di ko believe nimo. Kay kun ang mga tao, kung ang imong kinabuhi sama pa sigo ang mga tao nagkinabuhi pa sa kinabuhi ni Kristo sa inyong Dios, karon ang mga tao Kristohano na. Pero sa wa man gyud ta nagkinabuhi, di man makita si Kristo. Nini ang pangutana, kung kini mga tao di mo tuo, unya mas tarong pa nimo. Mao na question. Doon ay panultihon nga ako madunggan so nang ako nakaingon ko nga amahan ninyo ang inyong amahan Dios. Pero ang Dios buutan, unya ikaw dautan. Usab ka ang anak dautan di matarong amahan. Kung tinuod man nga ang inyong Dios buutan, ikaw sa buutan. Mo na kung tinuod ang inyong Dios matarong, ikaw sa matarong. Mo na magigsuonan ang challenge sa atong kinabuhi. Dili nato mahimong pagdaog sa atong kagalingon sama niini mga tuhan kun dili we try to unload sa atong garbo o kanang garbo giingon dinhi nga mo hinungdan nga wa sila laminaw nakabungkag sa ilang communication sa mensahe gikan sa Dios ngadto kay Jeremias tungod sa garbo. Ang atong pangutana ang iglesia napabighapon niini gitawag nato nga garbo hangtod karong panahon na. Nga mo'y nagpabilin nga atong gidinay ang mensahe sa Ginoo. O gato hinumduman nga kanang garbo. That is the violation of the first commandment. Thou shalt have no other gods before me. O kining gitawag nga, thou shalt have no other gods before me. Meaning, who is the object of worship? Christ is the object of worship. He is the center. He is the focus. Once you divert the focus, niinihigayo na you are violating the first commandments. Sa unsa nga paagi imong ma-violate? Number 1, through pride. Kaya niinihigayo na ko garbo, ang tao garbuso, ang iyang gipaminaw iyang kugalingon. Dili na si Kristo may nabuhi niya, kundi ang self. Siya na self-centered. Ikaduha, tao gitawag self-righteous. Ang tao murag siya gusto. Ang uban pulos sa gusayop. Kita niya gitawag na holy art thou. O ikatulo kining selfishness. Ang selfishness giingon nga ang selfishness gitawag kining pagsimba og Dios-Dios. Makisunan nining atong pagtuon. Naghatag nato nga ni ining tibuok sa kinabuhi ni Jeremias. Naganto siya ni ining kinabuhi ingon nga prize being a leader. Unya buti pasabot nga kita nga nagalagad nga magtarong ta dili agud tanan kasayon ang atong magian. Apan naghatag nato og idea nga nining katapusan nga mga panahon. Kinahanglan unsa ang atong matag-usa nato atong ipaubos sa atong gulingon sa gahom ni Ginoong Hesus. Aron nga dili nato malapas ang balaod sama sa sala nga gihimo sa mga Kristohanon nga nawad-an sila sa mga pagsalig tungod kay sila layo ang ilang relasyon sa Ginoo. Tungod kay ilang kugalingon wa nila na-unload og sa gihapon ilang kugalingon mao mi-govern nga niini higayon na nakahimog cloudy kining maong mga pagduha-duha nakapalayo sa Ginoo og nakapasipala sa Ginoo. Tungod kay wala man ta igong panahon sa gihapon kining inyong igsuon des pagtuo si Pastor Ilustrisimo maingon nga ang Ginoo magapanalangin ninyo. Kanuna i-check nato ang atong panimalay. Ang atong iglesia, ang atong kinabuhi matag panahon kung naa pagbihapon kining garbo, kining pagduha-duha nga mao kini ang makabar sa communication sa Ginoo bisan pa pagpaminaw sa iyang mga pulong o sa mga sinulat sa mga propeta. Ang Dios magapanalangin. Magampo ta. Ginoo dalaygon ikaw sa way katapusan. Salamat sa kinabuhi. Nini nga mong pagtuon sa kinabuhi sa mga ibong mga tao dito sa Ehipto. Nga ang Ehipto nagsimbolo may tungod sa sala. Nga ang Dios dunay plano siyang katawhan. Nga makalingkawas gikan niini nga mga status o mahimo sila magkinabuhi ubas sa lain nga master nga mao si Ginoong Hesus nga manluluwas. Salamat sa pagtubag o pagpanalangin sa matag usa kanamo. Sa ngalan ni Hesus. Amen.